Good day everyone, I am Jane or Ronquillo from BEED 1C and our discussion for today is about conflicting accounts. So I will be discussing the conflicting accounts surrounding the Jabida massacre as well as the political image of President Ferdinand Marcos during that time. First, there are different version of what really happened, no? Kung unsa gyud ang nahitabo nga ang historian dili gyud kung fully agree. So according to some academic sources, no, the testimony of Tiben Arola nga giila nga the lone of survivor may have been influenced by media attention. So tungod ana is some researchers no gi-question ang accuracy sa iyahang statement. So naasab conflicting reports no about sa number of victims. So some sources as gaingon nga ang victims daw is naa daw sa edad nga 28 to 64 years old no. While others pud gi-estimate pud nila nga naga-range ni og from 14 to 60 people. So for instance no, ang historian na si Andrew Chan Hotan gaingon pagani nga ang masakri daw possible daw nga hook lamang. So nga giingon nga ang gihimo sa writer nga si Arnold Molina Azorin. So however no, this claim is controversial siya and dili kaayo kong accepted. So another account no from William Larus so giingon nga ang mga recruit daw is gipusil daw nga tag 12 sila. Tag 12 sila no gigroup sila nga tag 12. So samtang si researcher no nga si Alfred McCoy so gidescribe niya nga si Arola daw as part of a second group of recruits and explains how he managed no nga para kung unsa pag-escape. So on the other hand no si Artemio R. Aguilmo so gi-estimate pud niya nga naay mga 200 gyud nga 200 recruits and isa lang ang naka-survive. Additionally no ang journalist nga si Rigoberto Tiglao no si Rigoberto Tiglao he claimed that the massacre issue no is giused siya as a political strategy by the Liberal Party to weaken no para nga maluya si President Ferdinand Marcos before sa election. So however no kini sab siya is also ginabatihan. So despite all of this controversial no si President Ferdinand Marcos nagpabiling gihapon siya nga popular at that time no. He was known as a master of populist imagery. So he carefully built his public image no by kanang sa pagpapicture ng pagpapicture niya sa uban no sa kanang sa mga uuma, ang pagpakita niya og kusgan siya nga batanon o active siya nga batanon and claiming nga siya isa ka war hero no, although some of these claims no is gi-question and proven nga inaccurate siya. So because of this no strong public image no si Marcos nakadaog siya otro sa election in 1969 and nahimo siya nga the first Philippine president nga na re-elect. So now we will proceed to the second topic. So the second topic is the second term of President Ferdinand Marcos and how it lead towards the declaration of martial law. So during his second term no, ang country is naka-experience nga daghan og major problems no including sa kaning economic difficulties no tungod sa internal and external factors no kaning sa pagrebuildi sa mga students nga with demand for educational reforms and sa kaning problem pod nga pag-increase no sa crime rates and sa pagkusog sa communist insurgency no. However, if we look at his first term no from 1965 to 1969 no makita gyud nato nga medyo successful gyud. So
tungod ato is nahitabo no ang growth in industry, improvement in infrastructure, no, and ang pag-increase sa rice production. So nakagasto siya around 50 millions no para sa infrastructure no project para makagain og public support and para ma-secure ang iyahang kadaugan sa election no. Tungod ana sa paspas nga paggasto is ang country no nag-face gyud og balance of payment crisis. As a result no nga si Marcos nangayo siyag assistance from the from International Monetary Fund. However sab ang IMF or kani International Monetary Fund is na ay conditions no such as a 43 devaluation of the currency and a reduction of some tariff rate no. Because of these measures no nisamot na hinuon ang problem no sa economy, and ang ano sab ang exchange rate ni ubos sab pag-ayo no from 3.9 per dollar no in 1969 to 6 pesos per dollar in 1970. So nag-lead ni siya to inflation or pagsaka sa prices ng goods no sa mga palitunon. So after winning the election no in November 1969 is si President Ferdinand Marcos officially nga misulod na siya sa iyahang pwesto utro no on December 30 of the same year no. However, ang iyahang sobra ang sobra nga mahal nga paggasto no na during the 1969 presidential campaign na ay serious gid nga consequences no, dako man gayud ang iyahang nagasto sa iyahang pagdagan utro. So his administration is migasto siya around 50 millions no and on infrastructure projects no nga ga-contribute sa balance of crisis sa 1969. So dako kayo ang pag-increase no sa during sa iyahang sa paggawas ng nasod no during sa panahon ni Marcos, mas ni-increase ang utang sa gawas sa nasod. So as shown the graph no, ang external debt sa Philippines no started around 0.36 billions in 1961 and misaka pag-ayo hangtod sa 28.26 millions sa 1986. So kini siya is na siya dakong pagsaka sa utang no. Kani siya tungod ani is nagpakita siya nga kung unsa kadako ang pagsalig sa government sa hinulaman nga kwarta aron masuportahan ng iyahang paggasto, which later na nahimo siya nga bugat nga pas-anon sa economy. The International Monetary Fund help the government no nga through debt restructuring plan no because of new policies. Philippine peso weakened against the US dollar ug mao na ang reason sa pagtaas sa inflation. So tungod sa pag-increase no sa presyo no sa mga pamalitunon, so daghan ang mga Filipinos na lisod gayud sa pag-afford sa mga basic needs. So during martial usab in the Philippines no, inflation is nahimo gid siya nahimo siya nga worse no. In 1984, ang prices food is naabot siya nga 50.3% no, which is highest recorded no. Because of this problems no, ang mga tao nahimo siya nga protested no. One major event was the first quarter storm where ang students no and ang mga citizens is nagpakita og supak sa government. So inflation is nakapalisod sa kinabuhi no, which lead to public protest and nahimo siya nga kagubot. So first quarter storm
So ang first quarter storms nagsugod pud siya sa January 1970, no, sa panahon ni Marcos. Tungod ana, no, tungod sa crisis ng economy ug kalisod sa kinabuhi, no, daghan ang estudyante ug aktivista, no, nga nagprotesta sa gobyerno, no, sa government. So sa iyahang State of the Nation address ni adtong um, January 26, 1970, daghan gid ang demonstrator, no, nga nagtapok sa tubangan sa Congress. So pag mogawas si Marcos og kauban ning iyahang asawa na si Imelda Marcos, no, ginaatake sila sa mga nagprotesta, no, pinaagi sa paglabay sa mga bato ug uban pa na mga butang na ginalabay sa ilaha. And sa sa January 30 ato is mas misamot pa ang kagubot nga gisulong sila sa mga sigigrali. So gisulong sila sa Malacañang Palace ug naglabay og molotov cocktail og bato. So because of that, no, naay mga namatay na apod na samdan. So ang mga protesta pod is nagpadayon sila og nahimo sila nga symbol, no, nga sa pagsupak sa government ug sa kalisod sa kinabuhi. So ang first quarter storm is nagpakita nga kung unsa ka kusog ang tingog sa mga katawhan sa problema sa economy and sa politics. Next one are the Plaza Miranda bumping. So kani siya nga incident no, nahitabo siya kadtong August 21, 1971 at Plaza Miranda in Quiapo, Manila. So during sa political rally of the Liberal Party, no, ang party is kanabitang pag-introduce sa candidates for the upcoming elections, including those running for the Senate and the mayoralty of Manila, no. So while the candidate is naa sila nga dito sa stage, no, gahatag sila mga speeches. So kalit lang nga na ay duha ka granada nga gilabay paingon sa entablado, which is tungod ana is nibuto ang duha ka granada and ang mga tao is gapanik, no, as a result nga ang 9 katao ang namatay and 95 katao ang nasamdan ana. So daghan ang na-victim, no, nga ang mga importante nga members sa Liberal Party, including well-known politicians. So dako kaayo ang impact ana sa country. It increased political tension and fear among the people. So after sa pagbuto, no, si President Marcos giyos niya ang kadto nga incident, giyos niya as a reason to suspend the writ of habeas corpus, no, nga giallowed sa government to arrest people without immediate charges. So kato siya the Plaza Miranda bumping, no, is still controversial siya karon. Na ay mga different opinions about who was true responsible, no. However, what is clear is that it marks a turning point, no, in Philippines history and contributed to the events that eventually lead to martial law in 1972. Now, I will explain the 1971 suspension of the writ of habeas corpus. So, ato pagkahuman sa Plaza Miranda bumping, no. So, si President Marcos nagpagawa siya aning Proclamation number 810, Proclamation number 889. So through this proclamation, no, iyahang giyos ang emergency powers and gisuspend niya kaning rate of habeas corpus. So kana siya nga action, no, was later considered, no, a precursor to the declaration of the martial law, which happened more than a year of later, no. So because of the suspension of the rate, no, daghan kaayo ang members
of the moderate opposition, no, including figures like Edgar Jepson, no, napugos lang og join sa more radical groups, and ang uban nagtago sad sa bukid, no, para nga ma-avoid nga ma-arrest sila sa government. So after this incident, no, si Marcos is labeled the entire opposition as communist. As a result nga, many moderate oppositions members were pushed to join militants groups, since they were and the only ones openly and actively opposing the government. Then the next one, meaning of the rate of habeas corpus. So the rate of habeas corpus is a legal order issued, no, by a court that requires a person who has detained another individual to bring the detained before the court and explain the legal reason for their detention. So the purpose of the writ is para kanang ma-determine kung unsa gid kung ang pagdakop ba is legal ba siya or dili, no? Ang purpose of ani sa writ is para sa nga maprotektahan ang mga individuals, no, from illegal imprisonment. And also, ang purpose of ani is para na ay order the release, no, of a person if there is no legal basis for their detention. And in simple terms, no, its main purpose is to protect individual liberty. So the next one are the suspension of the privilege of the writ. So, ang privilege of the writ of habeas corpus, so mahimo siya nga suspendihon, no, sa President under the Article VII Section 18 of the Constitutions, but only in the cases of invasion, no, kanang sa pagsunog sa nasod or kanang rebellion, no. So kung kung mauni siya is masuspended gyud siya. So ang isa ka detained person dili na dayon siya makagawas, no, through the rate, no, bisan pa man siya nagahangyo. So ang suspension sa rate of the habeas corpus in 1971, so nagdala gyud siya og dako nga impact sa kagawasan sa mga tao, ug isa ni siya nga hinungdan nga mitultol sa mas grabe nga political control and sa panahon sa kang Marcos. So another 1972 Manila bombing. So after ng Plaza Miranda bombing in 1971, no, nag-continue ang tensions in the Philippines, no. In 1972, sunod-sunod na sab ang pagbuto, no, na nahitabo sa lain-lain nga party sa Metro Manila. So that incident, no, nahimo siya nag-start siya on March 15, 1972 and ended on September 11, 1972. So pipila ka adlaw ato lang is before ang martial law declare. So this bombing targeted, no, different places such as theaters, department stores, no, government offices, and private companies like PLDT, no, and Film Life. So most of the attacks only caused damage to property, but one dumping at Carriedo Street, no, resulted in one death and around 40 plus katao ang na-injure. So next one are the declaration of the martial law. So tungod ana, no, sa pagkagrabe nga kagubot, no, so si President Marcos gideclare niya to nga martial law, no, ga-declare siya martial law on September 23, 1972. So martial law means, no, the military takes control of the government to maintain peace and order during sa mga serious problems sa countries, no. Gipirmahin niya
Proclamation number 1081, no, which officially nga nagbutang sa entire Philippines under martial law. So the 1972 Manila bombing no giyos siya as one of the reason no, for declaring martial law, which greatly changed the political situation in the Philippines. And that's all, everyone. I hope you learned something.